Sa Korinto, Gawa Kapitulo 18 versikulo 1 hanggang 17. Human niadto, migikan si Pablo sa Atenas ug miadto sa Korinto. Didto nakaila niya si Aquila nga o sa kahudyo nga taga-Punto ug ang asawa ni ini nga si Priscilla. Bago lamang sila miabot gikan sa Italia tungod kay may sugo ang emperador nga si Claudio, nga ang tanang mga Hudyo kinahanglan nga mupahawa sa Roma. Gibisitahan ni Pablo kining magtiayon didto sa ilang balay. Ug tungod kay susama sila kanya nga tighimo ug tsulda, didto siya midayon sa ila ug nag-uban sila sa pagtrabaho. Matag adlaw nga igpapahulay ato si Pablo sa simbahan sa mga Hudyo nga nakiglantugi sa mga Hudyo ug sa mga Griyego kay gusto niya nga motuo sila kang Kristo. Sa pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tibuok niyang panahon sa pagwali sa pulong sa Dios. Nagpamatuod siya sa mga Hudyo nga si Jesus mao gayud ang Kristo. Apan gisupak nila si Pablo ug gisultihan pa og daotang mga pulong. Busa giyabyab niya ang abog sa iyang bisti isip pasidaan batok kanila. Miingon siya, sa lagayod ninyo kon silutan kamo sa Dios. Wala na ako'y tulubagon. Sukad karon ang mga dili Hudyo na ang akong walihan. Busa gibiyaan niya ang mga Hudyo ug didto siya midayon sa balay ni Tito Justo. Kining tawhana dili Hudyo, apan nagasimba sa Dios, ug ang iyang balay ana agayod sa tupad sa simbahan sa mga Hudyo. Si Crispus nga maoy tigdumala sa simbahan sa mga Hudyo ug ang iyang tibuok panimalay mituo usab kang Ginoong Hesus. Ug daghan pa gayud nga mga taga Korinto nga nakadungog kang Pablo ang mituo ug nagpabautismo. O sa kagabi ini ana, ang Ginoo nagpakita kang Pablo pinaagi sa pananawon, ug miingon, ayaw ug kahadlok. Padayon sa imong pagwali ug ayaw paghunong, tungod kay kauban mo ako. Daghan ang akong mga pinili niining syudara, busa walay mga has sa pagpasakit kanimo. Busa sulod sa usa ka tuig ug nga mipuyo si Pablo sa Korinto ug gitudlo niya sa mga tawo ang pulong sa Dios. Apan sa dihang si Galyo na ang gobernador sa Akaya, nagtigom ang mga Hudyo ug gidakop nila si Pablo ug gidala ngadto kang Galyo aron isumbong. Miingon sila, kining mga tawhanan ang dani sa mga tawo nga musimba sa Dios sa pamaagi nga supak sa atong kasuguan. Sa dihang musulti na unti si Pablo, miingon si Galyo sa mga Hudyo, kon kining kasuha nga gidala ninyo dinhi kanako mahitungod pa sa daotan nga nahimo o mga bugat nga sala, paminawon ko kamo. Apan kini mahitungod lamang sa mga pulong, mga ngalan, ug sa inyong kasuguan. Busa bahala na kamo. Dili ko gusto nga muhukom mahitungod ni anang mga butanga, unya gipagawas niya sila sa korte. Pagkahuman, gidakop sa mga Griyego si Sosthenes nga pangulo sa simbahan sa mga Hudyo ug gibunalan nila didto mismo sa atubangan sa korte, apan wala gayud magtagad nini si Galyo.